Naimbag nga orasyo papagayam. Daytoy tigayam yo ni Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang biyanang. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kumusta kayo manan? Sapay kumata nakaradkad kayo akanayon. Ti surat ngayon tayo basa ka ni drama ita kat nagapo ka ni pagayam tayo. Naglinga di tinagan a June. Ngam sakbay nga ituloy tayo, basaan tayo pa dagiti 5 anagan ti kablaaw. Hello kani Jo Marie Dicano, Michelle Gawat, Lori Manabat, ni Armeda Angaon, ni Dominic Montilla, kani Oshin Istasio, di Tavillasis, Pangasinan. Kastiman, ti surat ni June. Dear manang biyanang, nakatumpo nga kiti scammer nga asawa. Scammer kunak tan magswildoak, ison ti makakadama pan agsuswildo iya opisina me. Nga oray saan pa'y mat nga oras, ti panagswildo. Kat numaalanan ti kwarta, tila pangus-usaran nan. No labsan tagsarita saan lang ay scammer ni bakit ko, no di pa'y kat hold upper. Idi damaw, jak payam mo ti kasta nga estilo na. Ngambayat ti panaglabas dal daw, na makmatlaang ti aramidan na. Rogyak nga rudan ti agsalaysay. Nasaya at tadakan Junay. Yag mo adagosan ti sweldom, ta inak i-deposit adagosan ija bangko. Intong bigatin maluman. Itan! Uray ta ijay mat ATM machine ti pangidepositwak. Ala, yag maun. Taad da aramidak no bigat. Jak masango ti rumwar inton bigat. Magdata. Ne, apay akinis sayam manen ngay. Kurang iti sangaribong. Allowance ko, tinabatay. Ay na, syakton ti mangted iti allowance mo. Ala, yag mo amin asweldom, June. Laglagi pom at ti asawa a lalaki. Irimit na amin amat gadan na iti asawa na. Takasta ti patakaran dito'y lubong. Anya? Alayag mo amin asweldom. Bawal kang kupit. Saan nga agbalin kanyak dayta kupit-kupit. Nagbayag mo dahil dyan ang babae. Rabiin, hindi pa'y lagawad. Ayan na nga tan. Ay awaga man. Hello, lakay. Hello! Ayan mo ngay! Nagbayag ka kay Rabiin! Ay na, pila dito ayan ti ATM machine, lakay. Kan natrapik kak inay. Iso analadawak ang nakasangpot dito'y bangko. Anya? No nakaluto kan, kat mabising kan, mangan kan. Maudi akton amangan, tamangan numabayaganak dito. Ay kiurayan ka na! Umunakan ko nakmat. Marabyanak ko naklangarudan. Kan numaturog kan, di mo ilaktiri daw. Tapno di ka madisturbo no sumangpetak. Ta sumrekak tulatan. Nagawik ka no tindog tipila. Intong bigatan nga gibangko ka. Itangarudan, taadaramida no bigat. Sige, itanay. Agpilak pa'y, bye. Ay, unay laki na diyang asawa kan pa'y papili na ti kaya na. Narabyan ka mo una yan, Juna. Junay. Apay ngay. Ang sangitan mo si Mang Pait. Nauldapak itay paawid aklakay. Awanan ti kwarta nga ornong tak. Anya, hold up ka. Ano ko mati ma-hold up ka? Katimbang ko mati kwarta pa. JATM card tinaladag ite hold upper. Anya, ay nagluko ka. Ayun sa nabali ata, di mo tipin number na. Sa palantanton, ti mapanigibang ko intong bigat, tayo report ta tinapasama. Tawanan na, intad kung tipin number ti ATM lakay. Anya, tapay nga intong bungay. Tanyat kayat now, jak itad tipin number ng patayon dak. Wano intad ko tipin number ng si bibiyagak. Nakaturong dagiti nagaatidog nga imo kuda. Nagaduda lakay. Nagbuta nga kiso nga intad ko na. Itay sa bali ko number at intid mo. Ay, jakmat na panunot na itan lakay. Takas tao na itibutang ka. Isuan na itad kulatan ati pin number.
break tayo pa'y kakadwa, merienda time. Jonah, agmerienda tayo pa'y. Ay, katwan na. Ay na. Mayat kasla opisina lata dito ayan tayong agsusugal. Tadang pa'y break time tayo. Gawin na. May bali ko man ti saritaan, Jonah. Biliba ka talaga kan ka Napamatim man ang asawam an hold up ka. Wala. Siyak pa'y di ko nam. Best actress day to'y ko nam sa. Ay, awan Nujak ibagati kas chay. Pangalaak kumangay iti pagtaya. Ay, naimbagkan ka ata da trabaho di asawam. Ngam siya ngay. Padak nga istambay. Kan padak kasugador. Sana bali takanayon mo ti panangabakyaw. Agsuswerte kayo. Linyayon sa talaga ti kastoy apagkwartaan. Tsamba-tsamba lang mat. Jonah! Ang sana pa nagpalastog. Ngam nalaing kami ngamin hindi iti asawak iti mathematics. Ha? Tiam mo mi nga rodi, di kagbalin kami nga inhinyero ngam sa magayam. Agkwenta magayam iti baraha ti bagsakbay. Uray takanayon kayo ang mga bak. Kitno da kayo kinila kayo mo ti kanayon ang mga bak dito'y sugalan. Tsamba-tsamba lang, Jonah. Kinadamol at pati aldaw nga agmamalas kami, Pangusaram iti kwarta, nakaw. Awan mo allowance, minanang. Na, pangipipanam nga iti swildom, Junay. Awan mo't anak yo kini Juna suportaran yaw. Awanan ti urnong may. Hinuldap ta ni Juna. Inaladami nakarga ti team curb may. Anya, kaano pa yan napasamak data? Hindi na panalawas, nanang. Anya, ay kat in-report yun iti otoridad, data napasamak. Kawan na, napan ni Juna. Tasimbre ka nga rod iti trabaho. Apay, kasano na hold up? Kay nang hold upan da. Hindi ba yan yun? Tawang mo ilangan ti maramidan tayo. Inaladami nakarga ti iti imeng. Ay na nagsayangan ngay anak ka. Nang runa nun nawadwadan ti urnong yaw. Sayang, Iso pa utangan da man tabayadak do nagsweldo, Sige, oray ta naawat mi matan tay pensyon mi kanitatang yaw. Manaw, ti utangaw. Oray 2,000 laan. Sige, mabiit lang raw danakaw. Ay, inak agsweldo, ta pa nagsusweldo man ang gaya. Nasaya mo ta makabayad akong kaninanang. Yun nila kay, mapana ka, agawid ako. Nay! Ada ka magamit opisina, may! Wen, taimay ko inalati sweldaw, tainak makitsindan. Awan ka sa pulanin iti balay. Kun gumatangak iti bagas. Nukustay na alam ti sweldo ka? Wang nga raw. Adaw Sa nga gasot, pagplitim nga agawin. Ada utang ko kananang. Mangtad ka iti pagbayad ko, Inton maminsanan, tani, kasapulan tayo ti kwarta. Sige, mapana ka. Tapno makaawid akmat ladagaws. Uy! Bagong riban ka, Jonah. Kan bagong manicure ka pa Ay na, kasapulan nga agpapintas ta, Elsa. Tani, adu dagiti admirer ta dito'y sugalan. Jak mabaling tagpapinta sa kasi tararamidang tagungot nila kay ko. Siluso nila kay ko, di na kayat ngagpasiksiyak. Anya, no siya, saan ngagbalin ti kasta kanya? No si ka tanasing pa nila kay mau. Hanggang siya ngay, nauyong, naimon pa'y. Di mo pa'y lasinaan, no kasta? Ay, saan mo't tanda anak may. Kaasi dagiti anak ko nawan madakkelan da nga amada. Sa bagay, ngam no siya, awan anak mi kinila kay kaw. Iso mabalin ko lata sinaan no kayat kaw. Ngamjak pa'y lamasinaan ita, takasapulak ti kwartana. Wala, nang rona ka nagkasar kayo. Kan sayang nila kay mo tanasingpot. Suksok ito tablahan. Singpot tadi na mo tararamidag. Ngam no maamuan na ti panagsugsugal ka. Hay, jakla amumot ang Elsa. Be, pimentas ka mat Juna. Ha? Ay, dati mat. Ay, gayam niya. Kasla ka matan balasang. Nagswerte matan di asawa mga nakaasawa kanya mon. Ay, wana, Biyernes. Tanapintas ni Jonah, siksipay. Elsa. Mabalin nga panawan da kami pa ka ni Juna ditoy. Tada na patag nga ibagakan ko na. Ikaw wana. Sige, di takay nga rodan.
Juna. Pintas ka. Pintas ka man ni. Thank you, Biyernes. Mabalin nga awisan ka. Tama nga ng restaurant. Tan. Ha? Ay, katuan day talaga. Narigat apayan ti Pogi akaskan ka, Biyernes. Ay nabsugak Uray sak nga raw. Nagadumat naman ti in-order mo akinan ka, Biyernes. Tap na mabsug ta, Juna. Sige. Bayadan tantakinan ta rumuarta dito yung restaurantan. Bayadan pa lang anya. Nabatik matganjo walet ko. Anya? Siyak to ti agbayad na inton sumaro, no? Nya, Juna, nya. Bawan nga talaga at kwartak. Uray ka utam dito bulsa ka di. Sige. Siya akong dagbayan. Ayan tay wallet mo lakay. At dati ta bulsa, ti pantalong ka. Nakabitin, di talikod tiri daw. Apa yan? Awan nga rod kwarta ko. Inak ko maagpaikat itingipon ko. Takanayon nga agsakit. Aw. Nangigagatang mo, iti kwarta nga intag ka. Awanin i-market kaun. Nagnina ti gagatangan itan. Dayta 2,000 nga grocery, kurang pa Di mo alayan amin, akargatiwalik ko, Awan to allowance kung, Sapay mabayag pa iti sweldo. Ingkapay la umutang kadananang. Tanagla ko da iti babaw. Umutang nga man, ka dapay lautang ko kadakwana. Maawatan da ka, taanak da ka. Alam, tani, awan kortatan. Kurang da ito adda dito yung wallet mo. Manulaang mat da ito 2,000 nga Ay, Wala saan, agbali ka iti opisina yaw. Kasapulang marod. Di dakit ito dan. sige. Agbali atong araw. Biyernes, di nakto nga talukwan, kanpaldangan. Haan to nga pulos. Agyaman nak tauray adda asawak. Kinayat naklat ta Biyernes. Awan te problema dita. Te importante, hana nga maamuan te relasyon ta. Ay, iso na lang ta. Nagsakit kay dininanang ko. Aday di ospital. Adu pa'y madiagas na nga magatang. Awan matantay gatang me. Ay, kasi nga pirpirme nga. Awan pa'y madiskitarak. Awan pa'y mautangak mat nga tao. Di ka nga rod agsahan. Unayan di ato yan. Bayam tatulungan ka nga biskita. Kababuayan na kaniyam. Ang pospos ko la kontoy ropa kun. Sige man nga ron. No adya mautangam. Taumutang ka iti uray gismel. Sige, tulungan ka Biyernes. Juna, bakit? Nakita mo tayo rilaw kang singsingaw. Ha? Ni, diyak ka mo Awan amok dita. Ay, di ka basta agpabasol latan. Ta saan ko nga ugali ti agala iti saan ko ako kwa. Di nakpagbalinan nga agtatakaw. Sa pulam tama nga no na misplace mo lang. Sige, tadapay pa panak. Adtaw iti ladawan ta. Kita na nakaw. Nangalanyo iti daw taladawan. Ni kabagis mo iti bunyag. Nakita na ida ilay. Naglailo da nga kuy kuyog. Iso nga inalaan na ida iti ladawan. Sino nga day takadwa na lalakay? Lalaki na nga road. Anya? Aglalalaki jay asawam. Adi mo amaw. Rog-rog itang natiulaw manakaw. Ha? Naam-am muna kanuday jay ije pagsusugalan da ije kabangibang nga ilay. Pagsusugal ni Juna? Katuan, imbagamot la ni kabagis mo iti bunyag. Tawanan ba na babae? Isumila ka na na may busti kwarta nga itag ko kayong kuana. Gayam. Isu asita jay asawam. Sita ka kagrasunday jay. Amok ti style nan. Di naklunin na nagbasal. Kan sigurado nga glibak Isu nga mo kung tiramidan. Kasapulak titin kay lakay. Kaya't katulungan nga trabaho.
Iso ang mga bangak iti pwesto iti ilay. Taglako ak iti prutas ken natang. Ay, sige, Kaanawa ka sa pula. Ha? Nukasta? Adda 10,000 a kwartam dita? Awan ang inagagdiskitar, Inak umutang iti kumparek. Ha? Ay, sige nga raw. Mapan kaitan ay. Tainak ibaya din no madamdama. Mabilang raw. Tawagak ti kumparek niya. Ay, jahin ni Juna. Timana wadagaw si dinala na ti kwarta. Ay, suruto man iti nalimad. Ay, ayateng ka, Juna. Ang ladingitak no ramidak ti kastaw. Ay, nanumapan na nakalat yamin ladingitak. Ng maramida kong tirumbang. Ay, agyamanak taintan mo ti kwarta, Juna. Ay, ayatan ka nga permi. Datatikis mo. Agak ka lang nga agak kanya. Kit adda di ti restaurant. Ay. Ang mga nuad na makakita ka data ka lugaran. Sapay iti bibig ko ti kanayon mo nga kan. Adayo, dito'y lugar yu. Awan, makakita kan ka dito Ay, apo, nakabuang-buang lo ka ngay. Po, ayatan ka. Ayatin Sige, ka sir. nga, very nice. Usasan nyo na kita doon. Ay, wan. Asa ti asawa? Panawakan! Taka doon na pulis. Nanay, di ka pumanaw. Anak ko! Ay, sus. Sige, sir. Usasan nyo na kita doon. Ay, Juni, pakawanin Day. ako malakay. Anay, Ay, nakasagana anay. amang sulnit iti nagbasulakan ka. Uy, siya. Pakawanin Ay, ako sasad ha. ako. Laging itak. Hindi amakong tinarami mo. Iso nga ikarom, ti kinagatil mo, babae. Nakabalo din ti asawam, Junay. Kasi ti rombang kang kuwana. Napukawan na naminpinsan ti panagayat ko kang kuwana. Hindi narambid na ti kasjay. Basol na matlaang no apay ngamin anaaramid na ti kasjay. Kat nasingpot kamot nga asawa na. Nawanam mo ka nagkurang, ha? Iso nga ikarom na tinagbasulan na. Kasjay ti rombang kang kuwana. Tasan amap-map na kiti asawa na. Ang yaman nakta sinarungkaran nak dito'y pagbaludan, Juni asawa. Ay ayatan ka, kat pakawanan nak kuman. Why? Pakawanan gan. Ang yaman nak, Junay. Sungay maya. Inyag ko amin ang dagiti kawas mo yung balay. Amin nakagawa amin nyagaw. Napakawang kan. Ngim suray. Napukawan ti panagayak ko nga. Nagkasarta, Juni. Agasawa ta. Iwan na nagkasarta. Ngim apay nga linuko na. Apay nagsapol ka pala iti sa bali ngay nga asawam. Ay, sorry, Juni. Pakawanan ka. Ngim masapol ngay karong tinarami mau. Sige, diyak agbayagain. Pumanawa mo lang. Juni asawa, pakawanan na kuma. Ay ayatan ka. Kastaunay apan nagpakpakaas iti asawak nga isanod ko kanon ti darum ko kontra ken kuana ngamjak imanugot manang biyanang. Impateng ko ti desisyon ko ket nagbiagak nga awan asawak iti denak. Manipod matidin sinina akon ni Jonah. Jakman na mo nga manipod nakitak ti kinalailo da iti lalaki na napukawan na namin pinsan ti panagayat ko ken kuana. Alakastan, to'y pagayam mo, June. Alakat, saan ka mapabasol itinagbalin na pangadeng mo, pagayam, June. Ngamen, ure asinumat nga ta nga asawa tagsaad itibiyang mo talaga masakitan. Katadaamin kan ka desisyon, tabiyag mo kat nga roday ta. Kung saan ka masaya, di doon ka, kunada nga ro di ti Tagalog. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasalitaan, ni pagayam June. Dito'y drama tayo. Manang Biyanang!
Inyornos para iti script ni Jenna Almoite. Agiyaman kami, kan Diyos tagngina kada kayo. Amen.